Hello. Naana sa diri sa farm karon og mao ni ilang tanom nga mga okra. So talagsar ako diri dapita nga area kay layo-layo man gud ni sa payag pero amo gyapon ni diri nga area. Mo ni ilang gitanom nga mga okra ug pagkahuman kay naglantaw lagi mi diri sa saging kay maglungag unta mig saging ug sa dihang nawala gituba ang saging gikawat sa mga kawatan ambot lang ni mga tao diri di mananom gila kay mangawat na lang gyud sige pero magabaan ra gyapon mo naara gyapon panahon nga kamo ra gyapon makawatan gyapon mo sa inyong kaugalingon ng mga tanom og dinhi mi sa may palakatahan kay dinhi nga area na ay natumba nga palakata og dito nakatumba sa may sitrusan og nanguha sad mi og wala na ako gipakita ang kuan nanguha mi og marang kay naay mga marang gyapon nga mong nakita dihang dapita ug pagkahumana mo sa mong mga trabaho naniod to mi og nagluto mig kanon saging ginamos nga gibutang og sardinas og kamatis og nasay ampalaya nga gibutangan og egg kay daghan baya kay ampalaya diri sa amo na nobrang ampalaya kinsay mo palit diha ug mao na niyang saging lami kay nga pagkasaging kay pag abre na mo yellow kay color ang saging gulang jud kay siya so maniud to na mi kay gigutom na jud mi kay nagpapanday ko diri nagpabuhat ko og kulungan sa mga miming kay among miming diri sa balay dalon ako sa farm kay daghan na kay iring diri sa balay gikapoy na kog pang sa ilang mga pokpo og nasay mga string beans diri kay naay nag-order ana og okra kung kinsa toy gusto magpalit og mga batong okra na ami dinhi og gapanawag na may ana sa gapanday kay ang gapanday di pagibudool kami pagipaunaw pakaon so picture sa tadiring dapita mo na ni among giluto nga saging yellow kay siya mo na ni ang saging grabe kay yellow mo na siya ang wala ko giluto ang uban kay dalon ako sa balay gulang kay siya boss o kay siya nga saging lami kay ido-udo sa kuan ginamos basta diri sa daruhan ang ato yung madali-dali kaning ginamos lami magyud kaning ginamos basta nata sa daruhan oy mabusog gyud ta labi nagsaging bahala koy kanon basta kay nagsaging so mao na ni nabusog na mi pahulay sa mi og yun lang thank you so much for watching and follow for more bye ug nagdula-dula ang ano iring og ero diha may gali dili sila gaaway so bye.